Pag-ampo alang sa mga nagbalatian. Kung ikaw mutuo sa gahom sa pag-ampo, nan kini nga pag-ampo para kanimo. Ug ipasa sad kini nga pag-ampo alang kanila nga nanginahanglan niini. Among langit nung Amahan, giila namo ang imong paggagamhanan nga labaw sa tanan. Salamat sa imong pagpadala sa imong bugtong anak na mamatay alang kanamo ug magtubos ug magpasaylo bisan sa among mga kalapasan. Salamat kaayo sa bililhong dugo nga giula alang kanamo, nga tungod niini kami nagtuo, nga adunay kini gahom nga moayo bisan sa mga balatian. Sakit sa kasing-kasing, cancer, high blood, diabetic, anemia, cancer sa dugo, cancer sa panit, ug tanan nga klase nga cancer, balatian sa baga, balatian sa kidney, balatian sa prostate, balatian diha sa uterus, goiter, tanan nga mga balatian diha sulod sa ginhawaan, tanan nga balatian diha sa ulo,